Guys, kung ano sila, kung di ka wala gani mo back up sa imong sa imong mga small dreams o big dreams, back up mo kaugalingon. Ayaw pag salig sa uban, saligi mo kaugalingon kay kanang lahi ra jud nang nakay faith, nakay belief sa imong kaugalingon nga kaya nimo. Siyempre uban ni pag-ampo, like sa kadako sa imong imong imuhang pangandoy, mupod ka intense imong prayer kay di ikaw suluhon na nimo burn out ka, kapuyon ka. Ano siya, pag-ampo sa imuhang pangandoy, na pag-ampui imong pangandoy kay wala kay backup sa imong mga igsoon, sa imong pamilya, sa imong kanagot na mga immediate nimo nga mga tao nga mo imuhang asahan nga mo tubag sa imong pangandoy. Ug dili nimo na makuha sa ila, ang dili kanila backupan ba, backupin mo kagalingon. Okay, wala susi sa imong pangandoy kay pabugat ka sa imong ginikanan, sus kapuya pod nimo nga pagkatao. Nang kapoy kay ka, promise. Kanang bisag ako'y kauban nimo, kapuyon pugog buhi sa imo nga pod. Ay pod pagpabuhi ka nang paningkamot sa imong kagalingon. Ano lang.